Ano unsa na ginang sa mga mahal ha? Mga saging na natumpag na dito pag yun. Oh, grabe, bagyo ha, kuba ang mga saging, tumba ang baha na, grabe lang kay ganyan baha sa ganyan ka ano. Ang amo ang kuha ting kahoy na balanghoy wala makidima oh luya pati ang masaging kuan buto nga atong nidabong. Buntag mama di karon kagibagyo na naunsa na among balay nang amoang kuha sa mong mama ambis nabali basta ang sitas ang mga saging dagan kay saging na nga bali ang atop sa mong baboy nawa na magkadima ala bali na gid ang saging ni papa nga dako punuan diri na idong putla ni idong na kuha sa to kurinte grabe bagyo pero na ay bayabas guys bayabas ta basta ang doyan ang payag luya sa saging ni papa diya hala balik na pa ning bagyo jod alas 10 na nausa na to ang kuan nang lupad na to mga planggana mura na nagbasurahan na tong balay ikaw mani okay ra ka mani pastila na kong maniyot rin ni siya natulog